Agoy kamayong buntag mga higala, wala pa man din nahuman ang atong laag-laag dari sa Cebu. Tara, kauban nimo yung mga kape friends, let's go. Usa ka kompleto nga giya sa pagbiyahe sa pagbisita sa talagsaon nga Tumalog Falls duol sa Oslo dari sa Cebu. Apil na ko kung saon pag-abot dinhi unsay hunahuna-un nato ug uban pa. Ang Tumalog mga kape friends, ang Tumalog Falls usa ka taas og lapad nga busay nga nahimutang duol sa sikat na mga tourist hotspot sa Oslo sa Cebu Island, Philippines. Alright. Bisan tuod kini nga busay no, wala mailhi tungod sa talagsaong agos sa tubig niini. Og kabalo man po mga kape friends, tungod sa kataas kalapadon sa falls mo ni maka-impress gini sa mga tao magbisita diri, lalo na sa mga turista guys. So daghan gid kaay ni mga bisita diri nga moadto ay lalo na sa mga foreigner ug labi na sa mga local tourist nato na gigikan sa iya-iyang mga city diri sa Pilipinas.